Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handunganan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Edna. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Superwoman. I can't help but to wonder. Recorded by X Thunder Gaming. Sigurado ka nga okay ra ka din nga ikaw rang usa? Wa ko'y mahimo, nak. Dili para badugay nga namatay sa papa. Basta niya magmingaw ka din eh. Nak, dili man sad gud pwede nga dili ka mudayon og trabaho sa laing nasod para lang nako. Dili ko gustong mahimong babag sa imong pangandoy, anak. Ikaw gud ang the best nga mama. Morning love, kaayo tika. I love you too, anak. Amping ka dito, anak, ha? Yes ma. Og ayaw na pag-uyab-uyab dito taon, kay pasirog mamabdos ka. Na, impas gid tanan imong paningkamot, ingon man imong mga pangandoy-an. Ani na lang ma. Kung maguyab-uyab maggani ko, kanang LDR na lang ni. Para dili ko kuyog mababdos. Kana, mas maayo pa. Ay, kala ay bayaaning ako na lang usas bahay, uy. Murag maburi yung git ko ani kung dili ko mugawas. Muadto ko sa kong amiga. Ay, mayo kay gisuri ko nimo din ni Mars. Oh, Mars, kay nagmingaw naman kong sugod dito sa bahay. So kanya nilarga ang akong anak. Ay, anak ginalay. Sa'yo sa kay kanubyo dagon. Ay, pa may customer. Dali, pagwapahantig ka. Ha? May covertig ka. Wow! Bagay ni mo imong hair, Mars. Guwapa. Ay, hala. Mamuli ka na, Rico. Huwag ko makabantay nga suod ka din sa salon. Okay na. Galingan mo sa kog. Tanaw. Maayig ka mo trabaho, Wela, eh. Bagay yun naman ang inubuhok og makeup. Isa mo siya guwapa. Sus! Ikaw yun, no? Ulog-ulugan, gigunin mo da. At tukod, ila-ila din mo. Edna, si Rico. Ang akong pinakagwapo nga suki din sa salon. Rico, ang akong best friend, si Edna. Nice to meet you, guwapa. Edna. Sus! Ay palabi, ulog-ulog, oy. Kaya na, madagin na akong jumegan na. Biyuda na raban, eh. Ang saan mo? Ay, Mas ganahan ko biyuda. Nga naman ko. Dili naman mawa si Rico sa kong huna-huna. Basin og, nabaguhan lang ko nga, gidahay ko og balik. Taas-taas na sa ng panahon niya, wala ko nahimamat na laing mga tao. Ugma, basin og, muadto si Rico sa salon. At doon ako si Ruela. Anong niyan ka? Magpausap na kasi mong hair, kabago pa gani ani. Hindi li, oy, ganahan lang ko kung mag-standby din higod. Salamat kayo mo kong ipaggamit sa CR, Ruela. Uy! Uy! May amlag din yung guwapa. Uy, pareham mo. Nag-standby lang din sa salon. Ay, basta nung namasin mo nga, abot ang usag-usa. Mag-abot mo, ha? Ako, di ko mo limbod, anak. Kaya sa tinuod lang, nagkagusto ko naman, Ida. Kakiling! Sukta, Mars! Dong, ayaw pagsigig binuang diha, Dong. Bata pa kaayo ka, uy. Dili na angay sa usag-usa, Rico. Nang sa dilikod, suwayin ba na ito, aron, may bawang ako. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Uy, Edna.
Mapagi ka madutli sa gisulti na Rico, ha? Sige ito padugdungog mo. Pwede na lang ba maka-inspirasyon? Sa tinuod lang, no? Ganahan mong ko niya, Mars. Pero, basid o katawaan ng mis mga tao ba? Nga saba ka dihaw, oy. Pagunaw na ng sultis mga marites. Sus! Ang importante nga, malipayon ka, Mars! Ha? Sugod na ka nga, uyab na ta? O, Rico. Kana kong tinuuray ng imo. Dili ko gusto og binuang kay tiguang na taon ko doon. Tiguang mo taon. Kabata pa nimo? Oh, Bata pa yung tanahon? oh, I love you, Edna. mahal na sa tika, Rico. Sugan ako eh. Tagbaw mo kong kurot sa pagkaon. Gamay ka ka, di ka unag eh. Angay lang sad nga imong hotdon kay mahal kay ning restaurant kay mong gidadaan ako, uy. Kay gusto mo gud ako nga maka-feel gid ka nga special ka. Kung muli po ambience na rin. Diba? Nindot gid tuod. Dili ka mahayan. Pangayoon na nato ang bill para makabayad na ta. Sige. Bayro na ang daan kayo magsiyap ako. Ha? Isa! Ay, pagay ng pagod ay. Ikaw may ibabayan? Oo, Mars. Pero okay raman kay busog man sad kaayo siya. Ay, kinuog ko. Ay, luto na ng kwarto, Mars. Andam na kong ihatag ang tanan basta dili lang mawa ang akong hinigugma, Mars. Oh, Ed. Kumusta man ka diha, nak? Okay, rigid ka ayaw, ma. Og, tuod ay, ma. Nanarab ako'y uyab, ma. Ha? Oo niya? Taga-asa man? Uy, nak, dili ka hakuyaw nga. Ma, kalma. LDR me. Okay? Og, ako siyang dadon din sa bahay, nig-uli na ako. Hapit ako mauli, ma. Hanahala, sige. Basta siguro alang gid nga tarong na, ha? Yes, ma. Don't worry. Ay, Rico, dong. Unsa ba'y problema nimo? Nakabantay gid ko nimo aning mga nangaging adlaw nga. Muro pa aglawom kay kadihuna-huna. Eda. Di rin ako kaya nga magpakaroon nun. Ha? Ginaunsa man dong? Ang tinuod. Di natin ka love. Oh, Huwag na ako ilayin na gustuhan. Ganyan na ikaw, Edna. Rico, ayaw. Ayaw nigbuhatan ako, dong. Dong, mahal kaayo ti ka, dong. Bahala na lang himuon ko ni mong sugar, mami. Basta dili lang kamawa na ako. Please, dong, Rico. Pero, dili ko yung anang ipaglalaki. Pero ako ning gusto. Ako ning choice. Mom, please. Dong, sakit kaayo so kag namatay ang akong bana. Unya karon nga nahigugma ko balik. Muha pa gid ka na ako. Dili, dong. Dili ko musugot. Ikaw good? Salamat. Salamat, dong. Di arang kwarta, oh. 5K na. Salamat sa imong pagbisita na ako, ha, Rico. May isa pa yan. So, adro ko ha? Napuila ko. Sige, dong. Pag-amping. Oh. Nak, hain namang ta. Di anak ko sa airport, ma.
Okay, nak. Muana na ko. Gimingaw na gitay ko ni mo, nak. Salamat in taon kay nauli ka na. Gimingaw, sad kaayo ko ni mo, ma. O ba na ko gano'ng mula nagbalik, ma? Isa tinuod lang, magninyo na ko. Ha? Uy, nak. Kakalit ba? Dili pa mahimog ipaila-ila lang una ko di mo sa imo hang Tari! Tari, madam! Oh, Mela, Rico. kaila mo, ma? Siya ang imong uyab. O uno na mo. Oo, ma. Nganong nagkailaman mo? Kinuo ko. Ako man sabing uyab, nak. Buwag na tayo na. Limot ka? Pero nagsige kong hatag og datomi mo. Nalimot mo sa daay ka, ha? Uya akong anak daay imong giuyab. Unsa? Magsige kag hatag niya, ma? Unya ako kay magpadrasag ko yung kwarta. Oh, Tari. Unsa man? Di paragod? Di ba watahan kami ni mong animala ka, ha? Dili, Peri. Dili. Mahal ka. Tuhoy ko. Di ko mapao ni mo. Huwag nagtuho ka nga padayonon paninat mo. Nga nahibaw ko nga nauyab di mo akong inahan, ha? Kaluot ni mo. Peri. Da, mayroon sa ginagbuwag ta, oy. Kay inutil ka. Mirese ni mo. Pweh! Your legs are over easy. Mauni na kalisod og salig ko, ingon ani ang imong edad, unya batan unay imong paris. Kay magduda gid ka nga gipangortahan ra ba ka o tinud-anay ang ila diha nimo. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kita mga hikaran kaagi ni Edna nitong San Fernando, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nag-ulhan, Superwoman. Like you're a superwoman.